kaigsunan, asan na hello mga kaigsunan. Hello. Sorry. Hello everybody. Karon ano sa may pag-una sa mga video alang kaninyo. Usa sa among himuon karon is manguha og bagoong manguha og tuway. So naami karon sa lake, usa ni siya sa kanang Katunggan ang tawag nila ani. So kauban namo ang mga kalalakinan sa church, uban sa akong brother husband. So karon mga kaigsunan, naami karon paingon sa Katunggan dira sa anda kay manguha mi og pagungon og singanan ning tuway. Kauban ako ang tibuok team sa CCF Church. Mo gyan karon. Ano siya? Lapo kayo, okay kayo. Kauban ako si Jan Biani. Hi guys. Mo ni atong kuan bahista kari si Iman. Ano so ni Iman, si Nel. Hi. O kutong gauna si Jennifer on the mix. Dito po tayo sa isang lugar kung saan nandito kami. So karon mga kaigsunan, mo ni mo gian kay manguha mi og Ikaw kayo mapatek. manguha mi og pagungon og tuway kay dadon na mo sa pilar sa atong outfits dito sa pilar. Mo mo igasa dito. So karon mo pagkabuhaton, manglangoy sa mi. Manglangoy mi mo gian kay taob day ang kuan, ang Katunggan karon. Mo ni tuway mga kaigsunan guys. Okay kayo. Okay kayo, lamek kayo. Lamek. So karon mga kaigsunan, naghukas na ang mga dahang. So kay manglayat namin sa tubig karon. Mo ni sila. Higoy. Karon guys, puno ang tubig. Ay! Bilid. Nanay Iligo Ani makalay panuway sa una. So karon mga kaigsunan, nakakuha na to og tuway. Dara. Mo ni siya tuway. Amon ni bonon sa Pilar Bohol. So karon mga kaigsunan, mga tungag oras namin nga wa pa mi kakuha. Duha pa siro ka tuway og 5 ka pagungon. Gilisod mi pangita og kuan, tuway pagungon. Mana kung kauban si Jan Ben eh, naglangoy-langoy ako siya, ron inon siya crocodile, Philippine crocodile ah. Hi guys, I'm the Philippine crocodile. New species. Are. Grabe ka, lisod ang among agyanan. Gamay pa mong nakita ang kuan, pagungon og tuway. Mo na nga sige mipangita diri ah. Ang duha ka buok, ang tulo ka buok namong kauban si Jennifer, si Neil ug si Iman. Tuwas ulahi ang ang kauban ako karon si Jan Biani. Kano na. May dagan ya, ngani. Daghan og ingani. Dili ni siya pagungon, ambot og unsay tawag ani, pero makaon ni siya. O kabalo ko sa ngalan ni. Nakita karon sa daghan og ingani. Nawa ninyo. Ang iyang unod na guys. Mo ni siya oh. Oh. Ang unod niya ni mura ko og pagungon ingon si Jan Biani. Oh, daghan siya dagko. Nasa ikagang oh. Okay. Okay, daghan kayo. Oh. Hinlo ni siya mga kaigsunan, hinlo ni siya tungod kay bawal na malibang sa dagat karon, bawal na malibang sa pispan. Sa una mga bahay diri Katunggan, way mga CR. Pero karon na sila mga CR nga gibawalan na sa og pamuhi og baboy, mga manok tungod kay makadaot kuno sa kuan. Kadaot sa mong tubig, mga shell, mga bisan unsa pa man diha, pwede nang makaon tungod kay hinlo na siya. Lami po ni, lami ni siya gataan, butang ag tuno. Mo ni atong dapat unta kwaon. Pero kay gamay ra man ni,
Kung tumaisa mo daghan. Ay guys. Yes! Sudah apa guys? Guys. Ano pa na? Hindi pa. Wow! Okay kayo, okay kayo. Okay kayo. Tinoodod guys, ang nato po guys. Bisan mo ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Ganahin na mo ulit tungod kay naghanap po na mo nakuha. Nauna sa Jan Biani. Guys, Bakit adon na ni? Nauna mo kuha. guys. Nya. Napitan. Imo boss. Jennifer, daghan na mo Jennifer. Oh, dagano. Dagano. So karon guys, paulin kami. Pabalik kami sa sakyanan. So karon mga kaigsunan, paingon namin sa sakinan. Nguli Alright. nami. Dagang nanglingin na mo kay gato sila mga artista. Si Piolo, si Agustin, si Richard, Coco Martin. Oh, Daniel Padilla. Oh, dagan kaya mong kuha guys. Oh, mo ni mong kuha guys.